Maria, katulog diya sa imong kwarto ha. Dili kay laag ra ang nasi mong nahuna. Bantay kag sibat-sibatan ko nimo. Ako di enin siguro paglak ang pultahan di kay kabadlo na kung bataan. Kaya po ni Maria Biti, oy, kaganina naman ta nagpaabot diri ah. Muna kung giingon sa imong hakler, mas maayo pang siya ang magpaabot sa tuwa kaysa kita ang magpaabot sa iya ha. Yan awa, insulta na no. Siguro Biti, wala pa to kaani si Maria, kay basi gipatulog na pud siyang mama. Basi po no? Ay, mas maayo Biti, ug adtuon lang na to si Maria sa ilaha. Dili ko clear oy, kay mahadlok ko sa iyang mama. Isubiyak ay tuno. Dili lagi ta masakpan ato, para sa tong miagi bagi ukoy-ukoy na to si Maria. Sige na, sugot na good. Bruh. Sige, tara, tara. Tanaw na ko si Mama B, kung asa siya dapit. Wala man diri siyang kwarto. Bruh. Asa ka siya no? Naa si Mama sa bangko. Kung saan man din ako pagsibat, nagibantayan man day ko, anak. Ang sarap dito. Ano man clear? Dili ta mo agi sa tubangan. Ano man pod? Kipasig nga sinang Marlene dira. Dito to sa likod ng agi. Kay muritso ta sa bintana ni Maria sa kwarto. Saan man ako pagsibat na naman si Mama nagbantay sa sala ko man natulog. Maria, wala rin kami adto dito ah. Kapag may paabo sa imo ha. Gani. Isaon ako pag adto dito sa imo ha. Nanaaman si Mama sa sala. Natulog, nagbantay sa puntahan. Mao pa rin Maria. Pero di pa kayo ng Mama no. Bantay sarado kayo ba? Time sa Maria. Isa pa ni mo nauna-unaan, Claire. Hanggang isla di ka rin. Watch and learn. Iani among buhaton. Isa man, labayon na mo kung bato ang inyong sim. Unya, makadungog man na imong mama sa saba. Siyempre, tanawon magida niya. Unya, ligawas niya. Gawas din ka ha. Sibat tayon. O sige, Patay na imong Mama Maria. Mama. Oh, lain na ron ay. Mura maglay na mato. Ako dang gwasong be. Pinso ka tong namato diri ay. Ano may tao? Right, tayo si Mikano, pinigawas ng tuod si Mama.